Kan, tubang ko rin dito. Nga, maganon. Kan lagi. Ibanta ka ni kakay pagbantay na kay tuba kay sa konsol kawalaan tuba. Tanga, maganon. Tara kay tapon kawatan dili. Upo bantay-bantay na ni kuan ba kay. Upo na buto. Upo lagi na karon up. Taman buta puna to to. Nangapa, alin na. Nahanap po din mag-uyuan no. Bit po nilang tubaw. Lamig na kayo na. Paakon mo na karon ba? Lipat lang ng bata ron. Ang ng tubaw. Dalong, barang ikaw bantay diri long ha. Long, bantayan na tuba di long ha. Oh, Bantay mulakaw ka. Maorgi binay nga punuan nga kawatan nga tuba. Karon ko dula-dula ning bataan ni. Kwaon ko niyan tubaw. Okay, ani. Oh no. Tubaw. Nasan tuba karon ba? Uno ini oh. Oh. Wah, apa tuba lagi diri long? pasay ko no. Amay na. Bantay na wala. Yung nga bantay ah. Sana minuuni nga gipagbantay giuban tagay kag pagbantay. Wala na Ano kun. to din ni ganina? Stop gid mga kawatan unsa di maayo ning kawatan ba? Sa kay maayo gid buhaton na ni. Murag di na gid maayo ni. Bantay ko ga bantay eh kay hawang sa duha ka galon na to. Dah, manguli ta. Malas pa ning lakawan eh. Ilad na po sila. Pila ilad katulunan na ako sila natuan. Ang napagipabantay nga grabe kadanghag. Awa, kuhay ng tubay noon. Ilawan talagang tuba. Lami yung ganyan ba? Para sa itong una, grabe katamis to ilang tuba akong kinuha. Ito na ganyan ba? Ah! Tamisa, uy! Grabe kalami! Basta kinawat mo ba? Perting lami ah! Pero paliton, perting asluma! Lami kay flavor ba? Tamis kayo. Sige, balhin ko ano pisto kay ba? Kita na din niya natin. Sa ayo ni mga kawatan oy. Yun masapon. Pero tanig magpurigita si atong yang iinom nga tuba. Pero ay, may mas maayo para mag-igita gid ito. Murag ako inaihan nga maayo mo kuan. May murag bakang sobra. Barang na tokaan na to. Pag-igita lang di lang patyong kay kung kita sala ipapatay. Sala tas gilunga lang. Ay, pag-igita ako to. Aw, katulog. Pahangol at tokaan na to. Katawa lang yapon ko bisag nawala ako tuba. Atuon sa ako tubay. Ano mo siguro ni Juan? Ni. Di balay atong malangayan eh. Ayo. Ay. Tay. Ayong hapon na tay. Ayong hapon. Ang nakabalo ko tay ba ganang kuan tay ba? May siko ka wala ato ba ba? Makabalo man ko nga, makabalo ka mo kuan. Magpapirigit tay ba? Oh no! Ha? Wala na. Oh, nana mo yung style mo din. Ay, tay. Dito kayo. Ay, tay. Dito. Dito ko. Tapi dala diri tay nga kuan. Andila ra. Ay, ingon man nila nga magdala sa dila ang magpakuan. Tanaw ko tayo kung saan mo pagkuntay. Salamat ni. Kung magpapawag kang tiro. Ino. Ah, ako to pero brown manining imo day. Bigadi. Tay tanaw ko ni mo uban tay. Tanang kung saan mo natay kay para wag itong si pangawat ng tubatay. Tulo. Uy. Katong to. Sampak. Wah. Tulo. Naulog na to tay. Kalipa nga ito karon. Ay ba siya no. Dili tinuda tay ha. Kanan ko kay makasala man putang atong kuan kay tuba ra man na. Siyempre inom puto niya pero din mayo mananghid lang unta ba. Kuan kain mo nun. Ira to. Magkalibanga lang tay para mutagam. Mayo begini si tatay di ko eh. So na tayo okay
Okay na, tay? Kita. Sige. Kita. Salamat, tay. Lingo-lingo siya. Lingo-lingo eh. Kita. Karon, lingo dito karon. Lingo dito karon. Ayan tayo. Bersih. Uy, super sit. Siya lagi panuhot. Karon, panuhot dito karon. Sige na, untuk. Wala okay. yung 5. Okay na. Okay na, untuk. Okay na. So, ito na ko, nagkalibana dito karon. Wala na. Sige, naharat tayo. Ang kuhan sa inyo. 1 hour later. Sakita, ang lubot eh. Mura magituslok. Abot. Lain man akong tiyan ako, bay. Sakit kayo. Oh no! Kailangan magtusyar. Kaya murag pugsit na dyan eh. Agay! Saan sakit ang tiyan, uy. Kita ng taanin nyo. Binuangan yun ko atong kawasta ng tuba ba. Piling nga nag, barang ng guro ko ato. Saan nang igitong... Agay!